Ya, kaya may kilaw niya natin, no? Bulad ta to ting, bulad ba ting? May bulat. May bulat dito, no? Ay, ito na, may bulan. Malit mo dili. Palit. Palit disipon mili gani midre. So nagikuan niya da. Ano mili um 10 pesos mo yung kwarta eh. Pag-sure mo ba? Sure mo ba? Buot mga amigo, gusto ni amigo. Ito man ang ganito kayo. Palit ang tao, dugay mo. Sa palit ang mga gali-ali mo da. Mili bagani mi. Ikaw palit dro. Ikaw. This is oxygen. I'm net. Let's go, go, go. Ari, dol. Eh kilo re. Si Tinta, kana? Kire? 180. 180. Uyab na te. Uyap. Pila po? 80 kilo kana? Unsagan? Yami ka eh. Wapo uyab. Pila kilo say? 180. Ni kaya may kilaw niya natin, no? May kilo na. Bulad ta to ting, bulad ba ting? May bulat. May bulat dito, no? Ay, ito na, may bulan. Sobrang natin, kwante. Kwante, no? Uyap lang. Akso kwante, no? Malit mo dili. Palit. Palit disipon mili gani midre. So nagikuan niya da. Nag-isda ka naman, eh. Ang bulan kita bulan isda man gana. Kita ba eh bulad ba kay? Sabi mo na bulat niya. Bulat. Sige, okay. Gara ikaw palit ka. Palit ko palit mo. Dayon. Hindi mo palit. Kaya sa rin siya, eh. Oh, kailan di ka na? Yawa, tagay, tawaan na, eh. Pamalit mo dili. Ano? Bangus. Palit mo kay palit mo ko. Ay, palit dia, pungkol ka. Unsa nang palit? Unsa ora? Palit mo dili basi wala kwarta palit ba? Punta na, regalo mi. Tay kwarta, tay kwarta. Ya, wag piminos sa kwarta. Bagus wildo. Ah, kwarta kwarta ni mo pila man kwarta ni mo da. Ya, wajis riyon. Nah, pamalit mo nya, umay kwarta. Tayo mo kay klaro ka. Ano mo suko mga bot mo kay mo ding isda dinhi? Dili pot kayo. Saya ganyan mga kwanton nyo. Nyo, manang mili lang may ba? Palit na, kinahaga palit ka. Oh, may problema na day. Palit mo Tarong na. May kinuwan po. Ay, babay. Hindi ka palit niya. Oh, 20 oh. Oh. 1,000 mo ba? 1,000 mo ba? Indo ka isda. Palit na. Suko mga palit na dia. Uy, klaro dia day. Oh, sam tu siya. Puro buang tuwan na to. Ya, wala no. Tuwan na. Wow, to. Oh, no. Day, tuwa day. Kaya. Mas karne, ano. Tanon ba? Say, may pares kilaw. Say, pares kilaw. Buang paksili eh. Ano? Anong buyas? Yes. Kami po nang ano. Halang ba ganyan, eh? Yes. Kilawi pa gani halang ginay. Taon na ni. Kami ni nga nga kuan. Lamas ba lamas? Pilay ka na nito. Say, ano nga natin? Ano nga natin? Pipino te. Pipino. Ano yung pasagol kilaw te, oh? Hinilaw. Ang pila ni dati. 20. 20. Niya kayo tayo, eh. Sino? Di kwarta na mag-ari Limon. 10 pesos Roman. Ano mili yung 10 pesos mo yung kwarta eh. Pag-sure mo ba? Pag-sure mo ba? Bukot mga amigo. Gusto ni amigo. Sa man ang ganito kayo. Palit ang tao, kayo. Sa palit ang mga gali-ali mo da. Mili ba ganyan, eh? Ikaw palit dito. Ikaw. Tulad ni Timoy. Paabot po ga. Paabot. Ay, Gasa rin amigo. katlin mo daw yung palit ha. Okay. Kaya ka tawanan ni. Kadawat mo na amigo. Dapat nga. Masyado ni. Ikaw rin warta di, eh. Oo. Kamu yung pamilya mo muna yung kwarta di. Oo. Kami. Mamili ba ganyan, eh. Oh, ngilok. Nata rin. Ano bigas? Sa inyo ah. Puntuan na isang gisa. Bagong abot ba? Nangaway mo ng buwang. Palit ko. Gas mo dito. Klaro. Palit ko kung palit ko. Pila rin
20, punik kwarta. Ada kay Baite. Pura punay kwarta. Pwede. Nah, ni papel kematay. Ay, katuwa na ka. Wala bagay ka, muna kay kwarta di ay. Betul ba gabot diri kay kwarta di ay. Ano diri kamu kanina ro pili-pili diri mo palit so maka kuan. Gabot man gadi saba-saba mo sa Kailangan sunod. Kailangan na ito. Pulis mo rin eh. Palit ka, nguta na buka. Kay palit ni. Tuwa na ni kay. Una diri dugay ka mo palit mo ni. Tay mo ba? Naik ka lagi una ko lagi. Ay ko. Ana ako kwarta, kwarta. Kagabay na kwarta bay. Hangin pa. Kung na lang, yan ang datlet. Klaro. Palit na mo. May kwarta lang eh. Apa rumah pamilya yung kwarta mo supli. Duklon. Pila yung apple te? Jeez. Oh, palit gapol lang kay buat kwarta. Palit gapol ya. Balangad-langgan juga. Ya ho langan belakang customer. Palit ato, bayulit puro. Ano enggak? Gapol ako ate, sabi tayo palit ko nang palit ko. Yung mga tawaan natin, dugay-dugay rin diri. Naikan mga umuanga mo. Cikang mo gawas baw. Abot tayo ng sunod, Migo. Kayo yung kagong sa tigay ninyo ha. Ano tayo? Di dati. Dati. Oh, dati. Ade, ujung. Sundan. Anak na may mga inana ko eh. Salamat eh. Ay, inana pud me. Dati. Wait uyab, kinsa diri wait uyab. Wait uyab, kinsa diri wait uyab. Wait uyab, kinsa diri wait uyab. Sana all. Sige.